mahibalo ko. May gamay kong gitara mo tingog, ting ting ting. Paminawa ninyo kay patingogon ko, ting ting ting, tiring ting ting, tiring ting ting. Daga na kayo karog mga kabataan nga nagtubo sa kalibutan nga wala sila kahibalo kung unsay maayaw ginsakto. Usahay na ako'y makitaan ng mga kabataan nga gagmay pangani kay sila gidad or underage pa sila kayo. Dili pa sila unta ngayon magbisyo pero nakita na ako nga nagamit og sigarilyo. Usahay mag-inom, maghubog, bata pa kayo. Ganun na hitong pumalis siya nga mga butang. Tungod kay usahay ang mga kadagkuan walay pakialam kung unsay maayo ang ipakita sa mga kabataan. Ganun na kayo kung usahay ang mga kadagkuan walay maayo ang ipakita sa mga kabataan. Kaya usapog ko sa mga biktima sa una. Sa gamay pa ko, suguon ko sa mga kadagkuan nga magpalit og sigarilyo. Tapos nakahinumdum ko nga kung mapalit ka ni kag sigarilyo, ipalayo na lang kung kuno pagdagkot. Nya kay di man amo siga kung dili nimo suwayan. Mao na nga sa akong pagkabata naka-experience ko gamit og sigarilyo. Pero dili na ko choice. Choice sa dagko nga mga tao. Choice nila nga nag-impluwensya sa mga kabataan. Ug mao na rason karon nga nung daghan ang mga bata nga gagbay pa kay edad na nasa bisyo. Dili man namo matudluan tanan ng mga kabataan ug dili man namo maimpluwensyahan ang mga kabataan sa pagkinabuhi nga matarong. Pero sa simple nga pamaagi nga among gihimo karon, bas hindi ay naay mga kabataan nga mabago ang ilang kinabuhi ug ang ilang panglantaw ug pagkinabuhi puhon mahimo ng subay sa insaktong dalan. Mao nga sa simple ug sayon nga pamaagi among gihimo nga tudluan ang mga kabataan ug impluwensyahan sa insaktong dalan. Dili man may mga perpekto nga mga tao nga magtudlo sa mga kabataan, pero at least among gihimo ang among effort nga matudloan ug maimpluwensyahan ni nga mga kabataan sa insakto ug subay sa kabuton sa Ginoo. Mao nga kung dako na nga ni kakaron og edad. Palihog tabangi mi ninyo. Dili na mo namong pugnan og sultihan nga undangan ninyo ang iyong bisyo. Pero nga mo lang mahangyo sa inyo ha. Kung magbisyo man gani mo, ayaw lang gyud ninyong pabataya og pakita ang mga kabataan. Tapos ayaw na lang po ninyong sugo akong mapalit og sigarilyo. Kay kabalo naman mo kung unsay resulta sa mga bisyo nga naamo karon. Kay luoy po din taon ng mga kabataan nga sa sunod nga mga henerasyon kung dili nato sila pugnan sa pagkakaron. Ug mao na hinungdan ngano nga naghimo mi ani, ngano among ginatudloan ng mga kabataan. Kay sa karon pa lang daan, kung atong tan-aw ng kalibutan ug dili na nato siya pugnan ug ato lang ni siyang pasagdan, mahimo gyud nga sa pagpanagko ani nila. Delikado ang atong henerasyon puhon. Delikado ang mga kabataan nga dili nato impluwensyahan sa insaktong dalan. Mao nga nanginahanglan mi sa inyong tabang kay kung kami lang dili na mo mahimo. Dili na mo mahimo ang pag-impluwensya sa mga kabataan ug pagbag-o sa ilaha kung makita gihapon nila sa mga kadagkuan or sa inyuha ang mga butang nga makita nila sa inyuha. Mas maayo siguro kung naa magani mo ipakita ngadto sa ilaha kana na lang insakto ug maayo nga impluwensya para ngadto nila. Aron nga puhon ining managko na ning mga kabataan dili ta magka problema ngadto nila. Kay natudluan man nato sila sa insakto ug maayo nga impluwensya. Kining among gihimo kada Sabado ra ni siya. Dili ni kada adlaw ug dili pud namo kada adlaw makauban ning mga kabataan na. Mano nga kung ikaw may naapod kay anak ug may naa kay pag-umangkon, naa kay manghod ug bisag kinsa mang mga bata nga kauban ninyo sa inyong pamilya, tabangin taon mi ninyo nga maimpluwensyahan pud ni sila nga mga kabataan kay dili na namo sila mabag-o kung kami lang. Mao na nga nanginahanglan mi sa inyong tabang aron nga sa dili madugay mabag-o ug magkinabuhi ning mga kabataan na nasubay sa kabuton sa Ginoo ug magkinabuhi sa insaktong dalan. Inig kahuman sa schedule sa mga pagtudlo dining mga kabataan na wala na mi kahibalo kung kanusa na pud mi makabalik dire ug wala pud mi kahibalo kung makabalik pa ba mi dinhing dapita. Malimtan man nila ang among mga gipangtudlo dinhi sa ilaha or ila man ning mahinumduman ning panghitabua. At least ba na sila mahinumduman nga gipaila-ila namo sa ilaha ang Ginoo sa usa ka bisis ug sa usa ka higayon. Dili man namo kapot ang ilang kaugmaon ug dili mapud namo kapot kung unsa ilang desisyon puhon. Bas hindi ay sa ingon ani nga pamaagi makahinumdum sila nga naay Ginoo nga higugma sa ilaha. Malimtan man nila ang among mga dagway, malimtan man nila kung unsa among gitudla sa ilaha. Kabalumi nga dili sila makalimot sa Ginoo nga among gipaila-ila ngadto sa ilaha. Anong ikaw? Kung tinuod man gani nga concern ka sa mga kabataan, kung tinuod man gani nga concern ka sa mga panghitabo sa sunod nga mga panahon, o kung dili man gani nimo mapugnan ang imong bisyo, o dili nimo mapugnan ang imong kaugalingon sa pagbuhat sa dili maayo, ayaw na lang pag-ipakita sa mga kabataan aron nga puhon dili na ni sila magkinabuhi sa kinabuhi nga dili nimo gusto ug nahitabo sa imuha karon.